Basta kay usap lang kag tinuod na unsang imong hikaon. Di jud ka kadawat sa nitabo sa imong kinabuhi ron. Ha? Ana ginanak, dili gid siya tanang panahon lagi. Wala nga learn na gina sa imo Kasabot ka kung say learn, right ka. Learn na sa imo ba na kay makuha nga mga pagtulunan anang mga ingon ana nga tira pasagad ng mga way kwintang mga palitonon gastuhonon. Dapat ma-realize na nimo ng mga butangan na. Kung tagaan ti kag kwarta, tipiron. Di ba? Tipiron o gasto ibutang sa lugar. Mo na tama nga paggamit sa kwarta para ka kinahanglan. Di na may makuot, di ba? O karon. Dili na ma-drawing imong itsura. Guol na kayo ka kay ngano naanad magkaghatag nako kada nga nimo kwarta butonol ko so karon. Alam mo pugson ko nimo. Wala man gyud. Pila na ka adlaw nakadungog sa ako nga wala gyud. Atong kita sa Facebook ipamayad gyud ako. Giunat ang pagkaghatag ana gyud na siya. Wa man ka nagutman natay sudan diha. Lami kay kung manok kiloto para nimo daan. Gilutoan ta ka. Pero daan jud kay problema gyud. Murag na kay lakaw ba sa di ka mo adto? Practice og. Sige na mag-basketball ka gabi Practice Wala. Ayo, ingna nga ikaw tigbayad anang mga kuan nyo diya sa basketball karagabi benching ko. Yun nakabayad na. Di ka basketball lego kay kwarta. Maamot, may suga ko dragod. Tapila po yamot. 15, 20. Wa ba ta 20 ron di agwanta ka? Sunod adlaw na ka. Di bitaw ka maunsag dili ka kadulag basketball karon. Hangak tayo sa nagdula Pag maunta nagdula. Nagdula mo kagabi Dula. May tarong dula to. Di sa amay kagabi nga nagsuot magag sapatos gabi Dula. Pero may tarong dula to. Unsa may tarong dula? May gana dula to be. Madaw ka gana Wala. Kay kwarta. Unsa man na magdula di magdagandagan mo magdag kwarta? Pepsi ay ba para gana dula ang practice na mo. Mao din na magdala gid kay kwarta kay naa day pustaanay anang dula din na di ay. Depende. Bayad yun ang suga ng 20. Nga, unsa man pustaanay di ay? Wala. Wala pustahan. Ang kailangan na magdala kwarta. Pangbayad yung suga no 20. Apat na pa ko sa mga amigo na ay sa kong Uy, konti. Kasi para tabot. ayo ingna nga kada inyong dula diha ikaw musagang perminti sa akwan. Sagam. Bayro nun. Wa maganit tay kwarta. Ako na lang sagam. Katong na kay mga katumuhatag ko nimo kargabi og pagbayad dito. Suga gani no. Pila man din mo kamukumadto dito? Kanako na suga raman yan. Sa isang kwan mo na ano na pud mili nang gud may club good mo nang bayad na. Okay na medyo resino na medula. Pastila na kahago ba? Mabuang yung ka ng problema ni mo yung anak